Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Jesus may ngadto siyang katawhan, Ako mang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako di nagayod gutumon, ang mutuo kanako di nagayod uhawon. Ingon ko na kaninyo, na makita ikaw kanako, apan wala ka mamutuo. Ang tanan nagihatag kanako sa akong amahan, moari kanako. Ug ang moari kanako, di ko gayod isalikway. Kinanaog ako gikan sa langit, harong pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ug dili sa kagulingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan niyang gihatag kanako. Ug banahawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan na makita sa anak, mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banahawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Ang kalanon matag adlaw, taga ang ginatog importansya. Kakini ang labing unang panginahanglan sa mga tao sa tibuok kalibutan. Taga nagnato gayon, prioridad pagpangita og igo nga pagkaon alang sa katawhan. Bililhon ang kinabuhi, ubuhato na to ang tanan, makapalampo ni ini. Gasa kini sa Dios, bangay nato kini atimanon. Ang katuyuan sa Ginoo, nga kita makabatog himsog nga kinabuhi, o ganit tunhay pag yung kinabuhi. Kaya ang ipakaon sa to ang gikaon good, wala og dili makahatag ka nato niya ng matang sa kinabuhi, nga mo ang kinabuhing dayon. Patungod kay gusto ni Jesus, ang Ginoo, na makabaton usab kita ni ana nato kanang kinabuhing dayon, iyang giandam alang kanato ang pagkaon nga makahimo ni ini. Gitawag niya kinig pan sa kinabuhi, bread of life. Usa kining pan sa kinabuhi nga makahatag kanato tunhay na kinabuhing dayon. O mas maayo pa, kinsa man kining pan sa kinabuhi. Atong pagbasa sa Ebanghelyo karong adlaw, naghatag kanato og tubag, Jesus. Atol siyang katapusang panihapon, namulong siya. Sultihan ni Jesus ang iyang mga apostoles. Ako ang pan sa kinabuhi. Bisan kinsa nga moari kanako, di nagayod gutomon. Bisan kinsa nga mosalig kanako, di nagayod uhawon. Ani ang pagkaon na kinahanglan nato aron kita makabaton o kinabuhing dayon. Makahimo ni ini na espesyal kaayo, mao nga kini, no? Parehas kini nga pagkaon. Pero ang ordinaryong pagkaon,
nga atong gikaon, patay na. Pati yung unta nato, una nato kini, dayon, lutuon nato, niya kini, kanon. Apan diha kang Hesus, ang pagkaon nga atong gikaon, sa dagway sapaan, buhi, kini ang kinabuhi mismo. Kini mo ang balaan nga kinabuhi. Dili ka tingala nga si Jesus. Nagpasalig ka nato nga siya nga mukaon sa iyang unod ug moinom siyang dugo. Dili mamatay kundi mabuhi sa walay katapusan. Ipasabot ni Jesus mao ang balaang Eucharistia. Din kita magkaon sa iyang unod ug moinom siyang dugo. Atong pahinumduman usab nga pagkaon sa iyang unod o pag-inom siyang dugo, labaw pa sa pagtambong sa misa ba o pagdawat sa balaang komunyon. Labaw pa ni ana. Labaw sa usab kini sa pagbaton og personal relasyon uban ni Kristo. Ipakita una pinaagis kinabuhi sa pagampo o kamalandong. Ni ikaduha, pinaagi sa kinabuhi sa pag-alagad base sa pagtahod sa kinabuhi sa tao o dignidad sa tao. Aduna kita niini nga relasyon. Pagsiguro kita nga naa kita sa hustong dalan sa atong panaw lata sa panahon ngadto sa kahanturan. Kamao ang ato ang katapusang destinasyon atong kaluwasan. Nagsun mag-ampo kita. Hinaot nga matag adlaw ni ining panahon sa Pasko sa Magkabanhaw. Maghatag og mga daklit sa imong himaya. Sa imong sagradong ngalan, ako nag-ampo. Salamat nga ako usa ka bag-ong binuhat diha kanimo. Ikaw nga buhi nga paglaom. Ug pinaagi sa imong kinabuhi, naghatag og espiritu, gitubos mo ako. Naluwas ug luwas diha kanimo. Amen. Now may give me the confidence in resurrection of the dead. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread